11 ka magbanay nga apektado sa sunog sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro City ang giplastar na. Barangay Council naggahin og pondo sa ilang calamity fund aron itabang sa mga biktima sa sunog. Ani ang report. Plastar na og temporaryong nagtiner sulod sa gymnasium sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro City ang ana sa 11 ka magbanay nga biktima sa sunog sa milabayng adlaw sa Purok Gis sa nasangpit nga barangay. Usa ka 19 anyos nga lalaki ang patay sa mong sunog, human na trap samtang mitabang pag-apula sa kalayo. Temporaryong nagpuyo karon sulod sa mga tent ang mga biktima nga giandam sa barangay. Gani adlong Martes, personal nga giduaw ni Barangay Tablon Chairman Romeo Bacaro ang mga nasunugan. Kauban ang usa ka pribadong kooperatiba nang hatag sab sila og mga nag-unang kinahanglan sa mga nasunugan, sama na lang sa bugas ug mainom nga tubig. Matod ni Bacaro atol sa ilang gihimong special session adlong Lunes, nasabutan sa Barangay Council nga mogamit og portion sa calamity fund sa barangay alang sa mga apektadong residente. Ang among calamity fund dili man pud pwede nga ugto na mo intended lang ani nga kuan kay all year round maguna siya. So basig napay uban nga maabot nga panahon nga di pa matapos yung tuig na say kalamidad. So dito sa mi magkuha gyapon. Si Claire, usa sa mga nasunugan, ang dako ang pagpasalamat sa mga tabang nga ilang nadawatan. Alang kaniya, daw second chance na ang iyang kinabuhi, human milagrong nakagawas siya sa panimalay, samtang natulog yang miulbo ang sunog. Sus, mauna naman ko na kung nadunggan, ngaghabi na mga syagit sa mga tao, dali po ko, bilang kong nangaunsa, na nag-away, sus, ginuo ko. Ang kayo naman lang ako nakita nga, hasta, nagkinta ko, wa na lang ko nagkuha sa akong gamit kay sudlunon pa man kay ilang kwarto, medyo maipit sud ko dito, kung mubalik ko kay kahoy. Karon, ihay na sab ang mga residente og hipos sa mga gamit nga pwede pang mabaligya, ingon man, mapuslan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.